The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 5:16, redeem the time because the days are evil. 1 John 2:15, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, for the Father is not in them. Verse 16, for everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. Revelation 3:20, behold, I stand at the door. Jesus is speaking here, and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and dine with him, and he with him. John 17:23, this explains that the church age believer is indwelt by the Godhead, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In preparation for our study of the Word of God today, the next few moments are devoted to silent prayer. Our objective, to prepare ourselves for the study of the Word of God, which is the most important thing we do in this life. Well, I know there are many things that you find to be important, maybe stimulating, entertaining, or exciting, even thrilling. But there is nothing more important than what we are doing now in the next few minutes, and to sit still, to concentrate, to assimilate the information. Now, this requires all of the objectivity, all of the self-discipline, all of the concentration, so that God the Holy Spirit can provide by controlling our life. And therefore, it is imperative, labing mainungdanon, nga atong batunan ang gitawag sa in English, privacy of our priesthood, aron sa ingon niana kita makagamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique if necessary, in order to be filled with the Spirit, and we can fulfill this important function. Musa mag-andam ta sa itong kaugalingon, alang kanimo magtutuo, gamita ka ng prinsipyo sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins, it is using your free will. So from that, you can use your volition, decision, to believe in the Lord Jesus Christ. That is the only way. God is providing everyone in order for him to be saved. Ang kaluwasan usara gyud, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Busa magampot sa hilom. Let us pray.
Because we belong to the Heavenly Father, we have the right and the privilege of fulfilling our priesthood by listening to the teaching of your word. We recognize among giila nga ang among pagtubo, our orientation to life, ang among pagsabot sa plano nga imong giandam alang kanamo, ang imong tuyo, ang imong disenyo alang sa matag usa kanamo is based upon the constant, daily, consistent assimilation sa imong mga pulong. We recognize that there is no substitute for the Word, that there is no capacity for our life that can be in any way counterfeited apart from what we have tungod lamang kanimo. Salamat, Amahan, sa imong pagkamatinuhanon. Salamat sa imong pagsangkap kanamo. This portion of your word, gaampo kami nga ang balang Espiritu Santo now can sanctify it to the nourishment of our soul. All this we ask in Christ's name, our Lord and Savior. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan profile of a mature believer. Una sa tanan, ato namang gitun-an sa miaging pipila na kaadlaw nga ang magtotoo gimanduan sa pagpatubo siyang kalag pinagi lamang nining atong ginabuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios. Of course, naiuban na itong mga igsuon nga nagapadayon sa ilang tagsa-tagsa nga mga kongregasyon o mga hugpong mga grupo nga nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga gitudlo sa usa ka pastor magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo, who has the gift to teach o a spirit-filled nga magtutuo nga pastor magtutudlo. Kung sa ilang pagpadayon niini nagpatubo sab sila sa ilang kalag gikan sa pagkabata hangtod sa pagkahingkod hangtod na sa pagkahamtong nga magtutuo. So, definitely when a believer turns positive to the teaching of the Word of God, then kini mo resulta sa iyang pagtubo nga espirituhanon. Apan sa laing bahin usab, sa diha nga ang magtutuo turns negative, wala siya gana, bugnaw na ang iyang pagtagad, wala ipagpanumbaling, iyan na lang yung salikway. So, in other words, he turns negative to the teaching of the Word of God, and that results in a lack of spiritual growth. And then, there is stagnation sa iyang espiritualong pagkinabuhi. There is retrogression in growth and the necessity of relearning the categories of doctrine. So, mo na nga giog paglabas kanunay sa atong paramduman hangtod nga di nagyod kini makalimtan nga dunay tulo ka hugna ang plano sa Dios, sa kaluwasan, ang magtutuo dinhi sa panahon ug ang magtutuo didto na sa eternidad. So mao kini ang agig paglabas sa atong panumduman. Nga kining tanan himo kini umikan sa grasya sa Dios ug pinagay sa atong paggamit niining gitawag na og activated faith na palihok na gyud naka padayon na sa paglihok kining atong pagtuo. Kay it is faith in the soul and it is activated by positive volition. Nga atong pagkapositibo nga sa atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios.
Kaya doon na may tulo ka matang sa pagtagad nga tuspulong sa Dios. Ang una niini, bugnaw, cold. Ang ikaduha, lukewarm. Ingnon ta inadlaw. Ang bugnaw, ang pud, init. So that's lukewarm. And then ikatulo, nagbukal-bukal. Okay? Boiling hot. Nga pagtagad nga nato sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, ato na sang nahibawan nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao, all members of the human race, na nag-iya niya ng pagtuo as a part of the essence of the soul. Bahin man na sa atong kanang kinaiya sa atong kalag. So, they do lots of things by faith every single day, right? Now, most people just sit down and eat. Sa panahon nga tingkaon na nila, and believers with some knowledge of the Word of God usually pray and mangaliya sila o magampo sila sa Diyos sa panalangin niya ng kalanon nga ilang dawaton. But a lot of people, by the hundreds and maybe millions and billions of people every year or every day that sit down and eat something and they just slump it down and do not think much about whether or not it's going to be nourishing or it's going to kill them, especially in this country. Now, they deceive. They just assume that it's going to be beneficial and not harmful. So, matag usa katao ana niya ng gitawag og pagtuo nga kinibahin naman sa iyang kinaiya sa iyang kalag. Apan kun bahin na sa kaluwasan ang pagtuo direkta kini ngadto kang Ginoo Kristo. Kay siya raman ang mo ra gyud ang kanang tumong sa atong pagtuo. Si Ginoo Kristo kung bahin na sa kaluwasan, way lain. Only the Lord Jesus Christ. And that is activated faith ang imong gigamit niya and gi-activated ka na sa imong positibo nga kabubuton. So, ikaw na sayo na nga phase 1 mo mang salvation, kaluwasan. Kay bahin kini sa plano sa Dios nga atong isgutan. And you have been saved 1/60th of a second after you accepted or believed Christ as your Savior, and you immediately moved into phase 2 of the plan of God, a believer in time. And phase 2 of the plan of God extends at the moment of salvation, represented by the cross. Girepresentahan ka na sa cross as far as the church age is concerned, ngadto na sa pagkamatay niya ng maong magtotoo, or the rapture, whichever occurs first. So, if it's physical death, ang magtotoo goes out, either the sin unto death or dying grace. Duha ni kamatang sa kamatayon sa magtotoo. If it is the rapture of the church, kung bahin na sa pagsakgaw sa simbahan, giingon bitaw ka na sa 1 Thessalonians 4:16-17, the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we, who are alive and remain, shall be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air. But whichever comes first, ang magtotoo mo sibog na ngadto sa ikaduha nga ikatulo nga bahin sa plano sa Dios, which is the eternal state. So,
salvation faith or soteriological faith. Mao kini ang pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Apan ang phase 2 faith, mao kini ang pagtuo sa gitawag og kinabuhi nga may pagtuo nga nagdalag pahulay, faithless life, nga nagkahulugan karon nga pagtuo nga gidirekta ngadto sa kaalam sa pulong sa Dios, knowledge of the Word of God. So there is a parallel here in the principle of appropriation, right? Ang pagtuo, mao kini ang paagi mechanism of the acquisition of eternal life. Ang imong pagdawat sa kinabuhing dayon o kini mo resulta in the acquisition of eternal life. Now, ang pagtuo diha sa phase 2, phase 2 faith, nagkahulugan kini nga ang Dios nagaisip, nagahatag sa grasya nga panalangin ngadto sa maong magtutuo diha sa phase 2. Ang mga espirituhanong nga panalangin ug ang temporal nga panalangin, mao kini ang iyang dawatonon. In phase 1, faith on the Lord Jesus Christ, kini nagkahulugan nga ang magtutuo, giiway na siya. He is delivered from the lake of fire. Dili na siya moadto dito. Wala na siya kanang kahigayunan, no more opportunity or no more chance nga itambog siya dito sa linaw sa kalayo. Wala. He is already delivered from that place. Mao kana ang judgment niadtong mga condemned group of people, the unregenerate. Unya sa phase 2, mao kini ang pagtuo sa gitawag og faithless life. Kini nakahulugan nga ang magtutuo is delivered to divine blessing. You see, nga panalangin sa Dios. Kini the byproduct of positive volition ngadto sa pulong sa Dios. Now, diya sa Santiago kapitulo 2 versikulo 14 ngadto sa 26 is not describing phase 1 faith but rather phase 2 nga pagtuo. O kini nagaingon nga kung ang magtutuo na nag-iya niya nagitawag og activated faith, automatically he is going to produce divine good. Nga gitawag in the context dinhi nga good works, maayong mga binuhatan. Apan kanang maong mga binuhatan Dios nun, dili tawhanon. Kay duha man lagi kakasing mga maayong binuhatan. Maayong binuhatan nga Dios nun o maayong binuhatan nga tawhanon. Human good or divine good. O kita nakasabot naman nga ang definition sa human good, tawhanon mga maayong binuhatan is anything and everything a believer does outside the plan of God. In other words, tuwa siya sa dapit nga may gahom ni Satanas. CD1 o CD2. Apan ang divine good, Diyos nun nga maayong mga binuhatan, is anything and everything a believer does inside the protocol plan of God, inside the operational divine dynasphere. So, kung ang pagtuo is activated by positive volition, kini mo resulta in the production of divine good. Ako, di ba dugay ako kanang gi-define. But kung ang pagtuo is not activated by positive volition, then it is deactivated or neutralized tungod sa negatibo nga kabubuton nga moresulta sa pagbuhat og mga maayong binuhatan nga tawhanon o kini hulagway kini sa pulong sa Dios nga
patay nga mga binuhatan, dead works. Therefore, ana ay ingnon ta equation nga atong tanahon dinhi. So, imong makita kung ako kang hatagag paghulagway nini ang cross representing the point of salvation. Okay? Now, ang imong pagsud ngadto sa imong pagkahiusa kang Ginoong Hesukristo, mao kanay positional truth, position of eternal life. Ikaw na himong sakop sa riyan ng panimalay sa Dios. Gisol-uban ka na sa pagkamatarong sa Dios. Positionally sanctified ka. Na pinili ka na, elect, predestined. You are now a believer priest, and so on and so forth. Labihan daghana ka ng mga benepisyo nga imong nadawat. At that moment of salvation, you cannot lose that relationship. Dili na nimo dili na matangtang gikan kanimo. So, gawas niya itong upper circle at ta sa operation bottom circle, which is called temporal fellowship with God. Now, these are kanang paglabas sa itong panunduman, ha? Ato naman yung take up, kapan ato lang yung gilabas sa itong panunduman nga. Okay, temporal fellowship with God, mao kini ang bottom circle. Okay? Ang top circle is your union with Christ. That's eternal relationship with God. O karon sa bottom circle, mao kini ang temporal fellowship with God. Nganong temporal? Tungod kay matangtang kini sa diha nga makasala kita. Okay? So, ang temporal fellowship with God, ang laingan ni is the feeling of the Holy Spirit. Kita mapunan sa Espiritu Santo and we are redeeming the time. Sumala sa atong basa kaganiha nga bersikulo. We are redeeming the time because the days are evil. Mao kanang sulti din sa pulong sa Dios. So, gawas pa nini, gitawag kini og God's spiritual rest. Okay, balik tayo itong redeeming the time, Ephesians 5:16. Ako lang nang labas diha sa imong panumduman nga. Ephesians chapter 5 verse 16, nagaingon nga, redeem the time because the days are evil. O kining temporal fellowship with God is otherwise called God's spiritual rest. Spirituhanon kini nga pagpahulay. Now, dinhi niining dapita nga you are filled by God the Holy Spirit and you are in fellowship with God, okay, and you are controlled by God the Holy Spirit, of course. That very moment you are redeeming the time and you are making use of the spiritual rest. And here is where the believer is walking in the light. You see, nagalakat siya diha sa kahayag. He is walking in truth. Nagalakat ka sa kamatuoran o ikaw nagalakaw sa imong pagtuo, pinagi sa imong pagtuo. And here, because the believer is in fellowship, kini nagkahulugan, walay daotan diha sa imong ginawa. There is no evil in your life. Now, kini atong ipangisugutan, this is part of the profile of a mature believer na. Okay? Kaya we presume that kini atong gisugutan, magtutuo kini nga nakakabot na yan ang espirituhanong paghamtong. Wala na siya ay mental attitude sins, wala siya ay motivational sin, wala siya ay lingual sin, wala siya ay overt sin, none. You see? Og mao na gitawag nato nga he is as good as God is good. Kaya nga naman nagmainawaton na siya kang Ginoong Hesukristo. There is no sin in his life nga nagkahulugan og anaa na siya gitawag og relax and powerful mental attitude. Relax ra gyud siya because he has
doctrinal orientation, he has doctrinal objectivity, doctrinal confidence, and doctrinal courage. Na kaisog, kaligon, kabaskog, nga siya makabarog, siyang kaugalingon. Saway pag dangop o pag kanang dagan ngadto sa pastor tutudlo niya nga magpatambag o sa diyang magtatambag advisor ba wala, it is presume nga na diha tanan diha napundo sa iyang mentality of his soul, diya sa iyang kardiya. And the greater the knowledge of doctrine the believer possesses, the greater the doctrinal confidence, and the greater the spiritual self-esteem and doctrinal orientation he is going to have sa iyang kinabuhi. And the greater the category 1 suffering he is going to have, the greater the intensity of it. This is suffering according to the will of God. Pag-antos kini nga kanang according to the will of God. Compassion suffering for the salvation of unbelievers, for the spiritual growth, spiritualong pagtubo sa mga magtotoo. Ingon nga magtotoo as a believer, nga nahigugma sa pulong sa Dios, na ikainit, na ipagpanumbaling, okay? Na siya gugma nga to sa pulong sa Dios. The happiness and the love is so fulfilling, is so wonderful, nga buot siya nga ang tanan nga mga magtotoo makaamgo, makaangkon sa the same thing. So now, na siya compassion suffering for believers. Now, to get plugged into the Word, tungod kay buot naman siya nga ang tanan unta manag-iya sa sama nga espirituhanong mga panalangin nga iyang naangkon. You see? Mao nagiingon ni Pablo nga, sulay gud ninyo, wa mang pamugod makasuway unsa ka nindot nining maong panginabuhi. Mao ni ang profile of a mature believer. Kini atong isgutan. And that believer wants them, kining mga magtotoo, the other believers, to have the same divine viewpoint, historical impact, and ministry. Nga ang matag magtotoo magafunksyon uban sa doktrina diha sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, phase 2. He wants them protected from evil in life. Yes. He wants them protected sa tulo ka dagko nga mga panalipod sa magtotoo, o kini will only take effect sa diha nga ang magtotoo nagapadayon sa pagpuyo diha sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, the operational divine dynasty. He wants problems of his fellow believers solved and problems prevented. Compassion suffering, mao kanay gitawag compassion suffering, and God tests these believers. Kining mo mga matang sa mga magtotoo pagasulayan. Sometimes God tests them with prosperity. Sometimes He tests them with adversity. Apan ang grabe pag yun ni nga matang sa pagsuway kining prosperity. That's the hardest. That's the hardest. Prospered na gud ka. Uswag asinso na gyud kag mayo. Sama itong netabo ni Job. Asinso na gyud siya. Milyonaryo siya niya itong iyang panahon. Unsa pa may iyang pangayoon. He had nothing to ask for. Kaya dihan tanan niya. So, mao katong giswayan siya sa Dios. How strong yun ang iyang pagbarog sa kamatuoran nga na-prospered na siya, ang iyang
magpabilin pa bagyod siya sa pagtutok gyud ngadto sa pulong sa Dios, gahom sa Dios, or didto sa iyang prosperity. Kasi mo kanay kinalisdan nga matang sa pagsulay. Daghan ang pakyas niini. So mo na nga kita nagtuon niini aron sa ingon niya na sa panahon nga makakabot kita niya na andam na kita. So mo kaning mga punto nga pahinumdom ni Apostol Pablo sa mga kasimbahanan sa Corinto, sa Tesalonica, o uban pa. So, mausap kini ang isulti ka nato. Ini nga atong panahon sa o katuigan sa simbahan. And then, naghisgot naman tag-testing. God tests these believers either by with prosperity or sometimes with adversity, sometimes with both, you see. And then, naay pagsulay o pag-antos that comes from the evil of others. Kadautan sa uban, the evil of unbelievers, the evil of reversionistic believers, the evil of Satan and his demons. You see, apan tungod kay kining maong magtutuo is in fellowship, meaning atong paghisgot nini, this is the branch and the vine analogy diha sa Juan 15, 1 ngadto sa 7. Therefore, he is productive of fruit. Buhat gyud siya, nagapagawas siya og mga bunga sa iyang pagkakristuhanon. It is called the production of divine good. Ug kana rarabang matang sa mayong binuhatan nga pagagantihan, dili ang tawhanon. Ang pagagantihan nga non-combustible man tong ilang buhat. Now, we're talking about these believers who are already mature, and diha sa libro ni Juan, Kapitulo 15, kini gitawag og bunga. Diha sa 1 Corinto 3, 12 ngadto sa 15, gitawag kini og gold, silver, and precious stones. Pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Now, in the context here, gitawag kini og good works. Maayong mga binuhatan. It's divine good. And divine good is related to fulfillment of the will of God. Yes. Ang imong pagtuman sa kabubuntuan sa Dios. And related to, at the same time, spiritual love. Tungod kay ang divine good, nagkahulugan man kini nga the highest and the greatest good. Now, in which the believer not only acts in his own best interest, but the execution of the will of God. Ang iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang iyang pag-adjust ngadto sa pagkamatarong sa Dios. O ngadto sa hustisya sa Dios. Ngadto sa pagka-omnisyente sa Dios. Ngadto sa pagkalabang makagahom sa Dios. To all aspects sa iyang divine essence. Now, apan siya adjusted to the standards of the Word of God. Pinagi sa iyang kaalam sa pulong sa Dios. Ug busa, he acts in his own best interest and he acts in the best interest of others. Mao na'y divine good. Diyos nun nga maayong binuhatan. That is the greatest good for the greatest number. And because he produces divine good, tungod kay pagawas man siya mga mayong binuhatan nga Diyos nun, automatically while he has divine viewpoint, historical impact, ngadto siyang kaugalingon, because every act of divine viewpoint, every act of faith, every act of positive volition and courage, and then empowers him
to keep on going. Nagahatag kaniya kadasig, kaligon, kabaskog, to keep on going. He produces momentum sa iyang kaugalingong kalag. But he also has divine viewpoint, historical impact, and influence on others. Ngatus ubang mga magtutuo, ubang mga tao nga nagkahulugan. He influences itong mga dili magtutuo nga makadawat kang Ginoo sa Kristo nga ilang maluluwas, og siya naga-influence sa ngadtos ubang mga magtutuo to grow up spiritually by assimilating Bible doctrine. Now, siya naga-influence usab ngadtos ubang mga magtutuo nga naga-function uban sa faith-rest life to keep on going in doing the right thing. Kaya mo man kini ang tukma o hustong buluhaton ingon nga magtutuo. And these things that we are again discussing are part of the profile of a mature believer. Ato ni ipadayon ugma. Nga paidaghan itong mga punto nga atong dadon diha sa imong kasayuran ug nga kini mapundo, madugang sa imong napundo ng mga pulong sa Dios nga anaan diha sa imong kardiya, diha kasing-kasing sa frontal lobe sa imong kalag. Musa padayon gihapon kita niini. Keep on keeping on sa atong pag abanti ngadto sa unahan sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Hangtod panguhaon na kita sa Dios. Kay wala na'y panahon. Time is running out. Og mao nga andam gyud ta kanunay. We have to get ready all the time as soldiers of Christ. Magampo ta. Amahan namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain na usab nga higayon nga among gi padayon sa paghisgot, pagtuon, pagtuki ining imong mga kamatuoran nga among maggamit sa among adawang panginabuhi ingon nga imong mga anak. Wala man gayo ikapuslanan ang kinabuhi kung wala imong pulong sa among kalag. Kaya maura man kini ang among sandiganan, saligan, kuptan, o agdon sa among pagkinabuhi. Salamat o Diyos ni ining grasya nga among gipahimuslan. Dada kami pagbalik ug maaron kami makapadayon ining among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.